pangutana sa tuang follower nga si Eileen Guro Marquez. Attorney, maobligar ba ming mga anak sa pagpirma sa gibaligya nga yuta sa among mama? Ang tubag, dili. O gibaligya kana sa imong mama ang iyang sinunod nga yuta. Di naman kinahanglan nga papirmahon pa kamo nga mga anak tungod kay ang inyong katungod sa inheritance under the new civil code magsugod panahon ikamatay na sa ginikanan o sa imong mama. Nabaligya ka ng yutaa sa buhi pa ang imong mama o sa imong giingon nisupag unta mo pero gibaligya gyud karon ang tag-iya gusto nang mo kuha sa inyong pirma, di mo mapugos sa pagpirma. Ngano ang pag-uyon sa palit di ka pwedeng pugson. Kamo mga anak, kay supak man mo sa pagsugod nga ibaligya ang yuta, di mo pwedeng pugson sa nakapalit.